Dihay usa ka istorya sa usa ka byuda sukad nga nitaliwan ang iyahang bana, naginusara nagsiyag puyo sa ilahang nga balay. Wa na siya'y ika-istorya o kanunay siyang masulubon. Muna nga nakunahuna siya og butang nga makapalingaw niya, makapawa sa iyang pagka-inusara o pagka-masulubon. Motong ni suroy siya, ni sod siya sa usa ka pet shop, ang tindahan sa mga mananap nga buhion sa ilahang balay. Then iyahang gipili nga iyang paliton ang langgam nga parot. Ug mingon ang tindira, ang nagtinda, "Ma'am, ang ayan jud jamo ning imuhang gipili nga parot kay musulti ni, mo istorya ni nimo aron nga di ka laayon sa imong pag-inusara." Moto nga gipalit dayon sa byuda ang maong langgam nga parot og iyahang gida sa ilahang balay og naghuwat-huwat siya kanusa musulti ang parot. Di kaugmaan na lang siya huwat-huwat, bantay-bantay, wa man jud mo istorya ag parot. Di nibalik siya sa tindahan, iyang giingnan, nganong wa man musulti mo istorya ang parot? Mingon ka nga mo istorya kining langgama. Mingon ang tindira, kanang gusto tila nagmalingaw, palit tila na og bula nga gamay iyang duwa-duwaan. Di palit siya bula nga gamay, bisan og mahal, iyang gipalit. Unya dito gibutang niya sa cage sa parot og nagduwa-duwa pag-ayo ang parot. Pero wa man gihapon mo istorya. Naibong ang maong byuda nga no wa man mo istorya gihapon kini maong parot nga nalingaw naman siya duwa. Di nibalik na pud siya sa tindahan. Wa man lagi mo istorya ang parot ang pinalit. Mingon na pud ang tindira, apalit tila na og duyan niya kay basin o ganaha magduyan-duyan. Unya siguro ko nga inikalingaw sa duyan-duyan niya, mo istorya ra na ma'am, musulti ra lagi na. Di gipalit sa byuda ang maong duwaan nga duyan-duyan. Dito ga duyan-duyan hinoon pod ang parot. Pero problema wa mangyapon mo istorya. Ni balik siya sa tindahan og nangutana, wa man gihapon mo istorya ang maong parot. So ay kuno ma'am og palit og kining maong hagdan-hagdan kay arong magsaka kanaog ang parot kay basig mo istorya ra na. Di gipalit yapon sa byuda ang hagdan-hagdan og gibutang sa cage. Dito nagsaka kanaog ang maong parot, nalingaw siya. Wa man gyapon mo istorya ang maong parot. Pero iya kay pong gibantayan niya basin og istorya ra pagkudugayan na lutsa ang parot og naghigda ang parot murag kamatyunon di gidoo sa byuda niya nga natinga siya nganong naludsa man nga daghan mig duwaan, gipalitan ako mga mahalon nga duwaan. Dito nakadungog siya unsay gihunghong sa parot kay ang parot kamatsunon na di ay namatay gyud ang parot. Motong nibalik siya sa tindahan og iyang gibalita nga namatay ang maong parot. Nya mingon tindira nga wa jud sa musulti ma'am, dihay yang gisulti gihunghong sa wa pa siya mamatay. Unsa man ma'am? Mingon nga nganong puro ra man duwaan imong gihatag nako, wa may pagkaon, wa bari baligja og pagkaon sa tindahan. Motoy hinungdan sa kamatayon sa parot. Nakalimot ang mong byuda sa unsay importante nga gikinahanglan sa parot, ang pagkaon. Ya sa ebanghelyo karon, human gipakaon ni Hesus ang 5,000 ka mga katawhan nga nagsunod-sunod kaniya. O iyahang gipangutana ang nagsunod-sunod kaniya nga, nganong nagsunod-sunod man kanamo? Kamo kanako? Tungod ba kay nabusog kamo? O nakasabot ba kamo sa akong mga milagro nga nahimo? Diya sa unang pagbasa maigsuon, ang mga Israelita nagbagutbot kang Moises o kang Aaron. Mingon sila nga, maadyo pa'y wa mi dalhanin jo dinhi gawas sa Ehipto. Kay dito sa Ehipto bahalag ulipon mi, makakaon mangyapon mi og karne ug pan. Dinhi sa diserto, wa gyud mi makakaon, gigutom ming tanan. Sa ato pamigsuon, ato makita nga ang mga katawhan panahon ni Hesus og ingon man mga Israelita nagbagutbot o nagsunod-sunod tungod kay ang ilang gikinahanglan ang pagkaon nga makapabusog sa ilahang tiyan, material nga matang sa pagkaon. Si Jesus
nakaalinggat nga dili interesado ang mga tao nga maminaw siyang pagtulunan kundi pagkaon ang maong ilang giapas nga nagsunod-sunod kaniya. Busa iyahang nagtanyag siya nga ang tinuod nga pan, ako ang tinuod nga pan gikan sa langit. Ang muari kanako dili na gutumon ug ang mutuo kanako dili na uhawon. Ang pagkaon nga makatagbaw sa tong kalagnon nga kauhaw o kagutom. Muna maigsoon nga ang tuyo ni Hesus ngano nga siya nahimong pagkaon diha sa tong pagsimba sa Santos Eucharistia kay aron nga dili siya gustong mahilayo kita kaniya og siya mahilayo kanato. Kay kanon ba siya nato? Mabitaw gitawag communion kay aron siya mahiusa nato, aron siya mahisama or moapil o mahitipo siya sa tong pagkatao o kita usab mahisama kaniya. Muna nga siya nahimong pagkaon alang kanato. Busa maigsoon kining mao nga kalanon nga gitanyag ni Hesus naa kanunay sa tos Santos Eucharistia. Kay lagi gusto niya nga ang tao mangandoy niya. Kitang tanan mangandoy pagkaon, pero ang pagkaon nga atong pangandoyon siya mismo. Wa mo kay bawo nga karon daghan na mga diabetic ka problema o kining naay kidney o problema sa atay. Ano man, dili tungod kay jamutay gikaon, kundi the way kita mukaon. Di ba? Kana bang murag dita makontento sa lami. Pananglitan kanang mogamit man sutag asin. Unsa pagkadugayan tong luto-luto, tilaw-tilaw, gusto na putag asin-asin, hangtod asin na kaadyo. Di ba? Unya kini pong katamis, kining atong timplada, pwede nga mautro na pud ang timpla pagkasunod adlaw kanang mas tamis pa atong ganahan o mga pagkaon nga tamis pagyod. Bisan sa itong mga ilimnon, gusto tagtamis pagyod hangtod nga daghang diabetic, ingon man sa daghang mga problema o kidney. Kanang moinom putag bino, di ta primero murag ganahan patag double light, pero pagkadugayan di na double light, isok na gyud tong imnon. Muna maigsuon nga ang Dios nakaibaw nga ang atong kasing-kasing mangandoy gyud labi na sa mga kailibgon sa kalibutanon kon kita mahilayo sa Ginoo. Munang gusto ang Dios, ang Ginoo nga siya mahimong kalanon alang kanato. Kay mo kani ang may tabo sa tong kalagnon nga kinabuhi. Si espirituhanong kinabuhi, why limit ang atong pangandoy? Why limit ang atong mga tinguha? Di na kita mangandoy sa tinuod nga kalanon sa atong kalag, kundi magpabusog lang kita sa ato ang kagustuhan. Busa ang atong Ginoo dili ang tinuod nga Ginoo nga atong Ginoong Kristo, kundi ang kalibutanong butang mo'y mahimong Dios nato, mahimong idol sa atong kinabuhi. Busa kana ang deadly fruit of materialism and consumerism nining maong panahuna. Deadly tungod kay kana bitong maulipon ka no sa dili tinuod nga panaad saad sa mga butang nga ikaw malipayon. Daghan kayo mga buhong sa tanan di man malipayon. Daghang mga kabos malipayon man pod. Sa to pa di ay ang at makapalipay kanato dili ang kailibgon sa kalibutan kundi ang pagkaon nga tinuod ang pan nga mao ang ato ang Ginoong Kristo sa Santos Eucharistia. Muna maigsoon nga sa pagdawat nato sa Santos Eucharistia mingon tag amen, di ba? Pagkalawat nato amen. Amen meaning mituo ka sa imong gidawat, mituo ka sa imuhang gisulti og nadungog. Og sa atong pagkalawat gani unya nagpadayon kita nga nagbuhat sa mga hiwi nato mga binuhatan, inigbalik nato sa atong trabahoanan, sa atong negosyo, sa atong pamilya. Nagpasabot ka na nga nigawas ka ni kalibutan na human ka ni kalawat, wa ka mabusog sa pagkaon nga Dios nun. Tud kay ang imong gipangandoy mao ang kalibutanon. Ang tao gani nga nahisama sa atong gikalawat kana tinuod nga nabusog sa kalanon ang pan nga pagkaon nga tinuod nga gihatag sa Dios alang kanato. Busa maigsuon atong hinduman, duha ka matang nga kagutom o kauhaw. Physical hunger and spiritual hunger.
O ang spiritual hunger, makatagbaw nini ang atong Ginoong Kristo. Siya mismo, ako ang pan. Kinsa katong moari kanako, dili nagutumon. Ug mutuo kanako, dili na uhawon. Sa unsang pagihan nato or unsa may how is it possible for us to receive the body of Christ, the Holy Eucharist, atong hinuman, pinaagi sa ministeryo sa pagkapari. Karong adlaw sa kong ingon, nga adlaw karon sa among patron, Saint John Mary Vianney, patron sa kaparian. Nga sa among pagkapari, usa kini kag dakong gasa gikan sa Dios para sa simbahan ug kanatong tanan. Kay kun walay pari, walay santos nga misa. Mingon si Mother Teresa, if there's no priest, there's no Eucharist. If there's no Eucharist, there's no communion. Di ta makakalawat. Di na to madawat ang lawas si Kristo diya sa Santos Eucharista kun walay pari. Muna nga hinaut-unta, may suon atong makita, iampo mi kaming makaparian. Kay naghandom kita sa makaparian sa tibuok kalibutan karong adlaw, St. John Mary Vianney Sunday. Nga ang pagkapari dili tsamba. Ang pagkapari bunga kini sa pagampo sa pamilya ug sa katalingban. Ang usa ka pari gikan sa pamilya nga nagtuman og nagtuo sa tinuod nga kalanon nga maong gatong Ginoong Kristo. Mabitaw nga kasagarang mapari gikan sa mga niagi og altar servers, choir, nag-alagad sa simbahan. Tod kay ilang nakita, ilamang gikaon kanunay ang kalanon hangtod nakapatubo kini ubukasyon. Munang iapil sa pagampo nato ang mga pari nga nag-alagad sa mga kadaiyang mga parokya, mga pari nga masakiton, mga pari nga naluya na sa trabaho, mga pari nga naitumpawag sa papakasala, mga pari nga naa sa kakuyaw sa kamatayon, mga pari nga nangtaliwa na tungod sa COVID-19, o mga pari nga naningkamot o nagkigbisog pa karon sa pag-alagad sa simbahan o sa iyang katawhan. Hinaot pa unta. Palihog manindog. Atok litukon atong pagtuo. Nagatuo kami sa